unsa may dili mahimo sa tao ug lisod kayong himuon, unsa man bisan ang buutan kayong tao maglisod og himo ani, kana gyung pagbiya sa imong kwarta unya ipanghatag nimo ngadto sa mga kabus. Lingi ay mong tupad ina okay ra na nimo. Nangutan na ba? Okay ra? Kung kitang nanimba dinhi ug kamong nagtan-aw aning atong misa sa online or nisimba nato online, maglisod manggani ta pagtuman ani kining batan-on nga matod pa niya ang tanang sugo sama sa ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pangawat, ayaw pamakak, ayaw panlimbong, tahura ang imong amahan o inahan. Matod pagay niya, gasigi kog tuman ana Lord, sukad pas akong pagkabata or pagkabatanon. Pag-ingon gani ni Jesus nga, sige, usa na lay kuwang. Uli sa inyo, ibaligya ang tanan mong katigayunan o ang halin ihatag ngadtos mga kabus. Nilakaw nga masulubon, gibiyaan si Jesus. Kung kining murag talagsaon kabuutan nga tao, mibiya ni Jesus tungod kay di siya makahimo pagbiya sa iyang kwarta. Samot na ning mga politicians, di ba? Labi na gyud og tinuod ng giingon nga ang politics gihimong business. Samot na ng mga businessmen, businesswomen, makabiya ka na silang kwarta. Nya kung dili na ta mobiya sa atong kwarta, unsa may mahitabo? Unsa man? Kining mga sala nga giingon ni Hesus, posible sad nga mahitabo. Kay kaning kwarta, gisigi ginag-declare ni Jesus, maogid na ang iyang kontra dinhis kalibutan. Ang kwarta maoy master in the world, opposite to God. Munang niingon si Kristo, you cannot serve two masters at the same time. You cannot serve both God and money. Muna siya. Anong luya man kay mugnaw? Ano man? Ganahan man gud nga we serve both God and money. Gani magsige tag-ampos Ginoo, taga-itawon kog kwarta, Ginoo, taga-itawon kog kwarta. Ayaw na mo pag-ampo ana oy. Ayaw na. Hunongon tanana ang pag-ampo, Ginoo, taga-itawon mig kwarta, Ginoo in town. Tagain taon may og arang-arang pagkabutang, Ginoo. Ayaw na. Gisultihan atas Ginoo unsay maayong iampo. Unsa man? Matod pa niya, sige tagkanta na, seek first the kingdom of God and everything you need will be given to you. Everything you need will be given to you. Seek first the kingdom of God. Nya gibiyaan man hinoon si Jesus, di everything he needs will not be given to him. Simple kay na nga prinsipyo. Nya ang Ginoo di man abakakon. Tanawa si Saint Francis of Assisi, nibiya siya sa iyang katigayunan. Daghan kay siyang tao nga natabangan labi na mga kabus. Si Mother Teresa of Calcutta nibiya gihapon sa iyang mga katigayunan. Purting daghana niyang natabangan nga mga kabus. Si pananglain, Saint Vincent de Paul nibiya sa katigayunan. Saint Anthony of Padua ug daghan pa nga mga santos. Hasta Bishop Chupilo Kamomot ato man ginadinhing kuan, ato man ginadinhing igsuon. Nibiya gyapon anang pagpadato kay kanira bang pagkapari anhigod
anhigod ninyo i-remit ang tanang kwarta, kolekta, donations. Anhi ba yas pare i-remit, no? Ako sa akong pagkapari karon, sobra na 400 million ang akong nadawat na kwarta. Gikan ko na ordin ni adtong June 22, 2004. So kad pagka-ordin ako, sobra na 400 million ang nadawat na akong kwarta. Oo na. Ano yung mo kong tutukan? Pero ako ginanggi sa akong ubos nga pagtuman, dili lang sa nako ipagarbo, pero sa akong ubos nga pagtuman, gibiyaan gina na akong kwarta. Mao na nga wa jud ko magtukod og balay nga ako, wa ko magpalit og kanini ang mga yuta nga para nako, para ra gid na sa simbahan, para sa community. Ug wa gyud ko magsigi og tan-aw sa akong bank account nga magsigi kog tan-aw nga niabot na gyud milyon, niabot nag bilyon. Wa ko anang panganduya. Gani zero ang akong balanse kada adlaw. Mao na unsa may nahitabo, inyo nang nakita sa ato dinhing pamaagi, purting daghanang kabus atong natabangan, daghan kaayong natagaag bugas, tambal, hasta pa ng lungon, daghan kay tag natagaan, daghan tag napaeskwela, gani daghan tag natukuran og balay. So kad atong pagka-60 anyos nako, kun kadtulay atong sugdag ihap, di na lang to iapil katong wap ako moabot og 60. Pila na kabalay atong natukod nga kana yung tibuok yung balay, niabot na as of yesterday, niabot man tong 49 nya plus 90 atong niaging tuig. So 139 na kabalay ang atong natukod dinhi lang na sa atong parokya. Di ba? Mura mo lang mugwa in taon niya kay non tabang. Hala mao ba day padir? Tungod sa na sa inyong pagbiya sa inyong tag 100 pesos, kay ang atong si Tio slat 100 pesos raman to. Sa inyong pagbiya kada semana, palit usa ka slat, palit 5 ka slots kada semana, gibiyaan ninyo ang inyong tag 500 pesos, inyong tag 1,000 pesos, ang inyong tag 5,000 pesos, depende lang og pilay imong makaya pagbiya. Sa inyong pagsigig biya ana, sukad adtong 2020 nga nagslat-slata sugod June 2020, hangtod karon daghan ninyo gasigig balik-balik og biya ana. Tanawa ang atong na-contribute sa simbahan. Gahapon nag-mission appeal diri si Father Gistoni para in town sa iyang eskwelahan nga gimanage. Nakakuha na sa siya 100,000 gahapon. Mapakpakan na to. Nindot ana 100,000. Kadako na nagtabang dito sa iyang mga maestra, sa mga kinahanglanon, sa mga eskwelahan, sa mga estudyante, kay galisod sila dito sa ilang parochial school. Kadako na nagtabang tungod sa atong pagbiya. Tungod ninyo nga mibiya, pila ra kato inyong gihog, na tag 1,000 tingali, na say 500, na 50, na 20, na 5 pesos, na piso. Kada nato biya sa kwarta, dunay nindot nga mahitabo sa atong katilingban. Timan-an gina nato. Muna ang sugo ni Kristo biyain ang kwarta. May karon sa Team Marcos o Team Duterte, sa inyong tanaw, naaka na nilay mo biya o kwarta? Ha? Moingon ra ba day mong wa? Ay mo pagsingpang hukom, pamalandungi. Atong pamalandungan, kinsa man niining Team Marcos o Team Duterte, gikan sa senador hangtod sa konsehal sa lungsod, kinsa ani nila ang anda mo biya o kwarta, anda mo biya sa ilang katigayunan, aron mga lagad sa katilingban. Kita mo sunod ra ba sa taanang prinsipyo, siyawan-on nga prinsipyo? Father, unsaon ako pag-alagad sa katilingban ug wa ko'y kwarta? Tun-i ang kinabuhi ni Bishop Chupilo Camomo, tun-i ang kinabuhi ni St. Francis, ni Mother Teresa of Calcutta, tun-i na kay mga models na sila, tun-i ang kinabuhi ni San Pablo, ni San Agustin, ni San
Ignatius of Loyola, tun-i ang kinabuhi ni San Benedict, ni San Dominic, kay mga founders ni og mga nindot kay mga congregation nga hangtod karon nag-alagad pa nato, mga Franciscan, Agustinian, Dominican ug uban pa, mga Jesuits. Namiya ni sila sa ilang katigayunan, nakaalagad sa kalibutan, sustainable pa kaayo. Hangtod karon naa pa. Nya mo question pagitana. Kanilang pag-ingon nga ayaw panglimbong. Kinsa man gyud kusog man limbong, kanang mubiya og kwarta o kanang mutigom og kwarta? Kusga. Mauna. Basta naa gani ng prinsipyo nga magtigom kog kwarta, dali kay kang makuha anang panglimbong, wa kay transparency. Dili nimo masulti ang tinuod nimong kwarta. Magsige lang kag ingong wa. Tinuod ka na. Pero og wa ka anang paghigugmas kwarta, ang kwarta nimo para gyud ialagad sa tanan, ikatug-an nimo ang tanan. Muna dinis atong parokya, thanks be to God, naagid tay accounting record to the last centavo, na atay record ana. Ako wala na ko magmonitor sa akong bank accounts, sa ako ganing credit card, hastas akong GCash, naa na tanan sa atong finance council. Ila nang balansihon, ila pa gani kung paninglan kung dili mabalanse. Pader, unsa man nga expenses, wala ginini mo na butangig resibo. Uy, kuwangan day tinuod ana. Wa na ko, zero na ko, transparent. Nya ato ginang isulti dinhi ang summary. Pilay kwarta nga beginning, kada buwan, sa last month, pilay beginning, pilay total cash, receipts, pilay total disbursements, unya ending balance. Mo lang na ang atong summary. Pero gusto mo detalyado o interesado ka adto as atong finance council, tuwa didto ato pag ginang gipa-audit na atay auditor sad. Dili na tungod kay gikinahanglan, wala pa man na gikinahanglan sa atong dinis atong archdiocese, wa may mandate ana nga istrikto yun. Pero ato nang gibuhat for transparency's sake. Ana. Karon na ako'y nadunggan nga nakita sa social media, lain na sa ning issue, na ay usa ka lawyer nga expert og IT, murag kuan sa ni siya, kandidato pod ni siya og usa ka posisyon sa eleksyon karon, murag local man tingito. Naa siya suggestion sa Comelec nga malikayan unta ning gitawag og dagdag bawas. Di ba kusog ang duha man ni ka dagkong anomalya panahos eleksyon, vote buying o dagdag bawas. Kanang duha galisod gyud ang atong Comelec og sumpo ana. Ato na lang ginang dawaton. Vote buying pulos gini against sa atong omnibus election code. Kibaw mo ana. Kay ako si simple sa kusuna 1992 hangtod karon naa nang omnibus election code, gidili ang vote buying, gidili ang dagdag bawas. Naa sila'y mga sistema na mo nang donatay mga kanang balaod nga mo dili sa vote buying o dagdag bawas, mga watcher inana. Hangtod niabot ning automated counting machine. Automated counting machine. Na i-connect na nimo sa internet nya mo transmit dayon sa resulta in few minutes, hibaw-an na nimo ang resulta. Kining IT expert ni suggest siya sa Comelec nga kung pwede samtang mag-counting pa dito sa presinto, ayaw i-connect sa internet ang kada machine. Kay once ma-connect na sa internet, hackers can manipulate. Bisan gani ang kanang gitawag natog highly confidential na kaayo nga code sama ng bangko, central bank, hasta gani kuno ang Pentagon sa US na hack magani, nasudlan mas hacker, basta connected na kuno kas internet, mahasod na kadiha sa cyber world, everything will happen.
Muna ingon siya, para malikayan ang dagdag bawas or alteration of results. Ayaw i-connect. Niya, ang sunod, pag-print usa o kanang resulta dito sa presinto, o niya, maagrihan sa tanang watchers, makita sa tanang watchers, nga mauna na ang resulta sa presinto, and after that, i-connect dayon. Kay mo diretso na og dagan dito sa ilang sa tawag ana central nga katong convening machine nigsod ana dito dili na ma-intercept sa hacker kay nga naman inig on ana mo forward man din na wa siya time to alter. Mo na iyang suggestion. Ambot o kung siya resulta, gifailan o kaso sa Comelec, ipa-disbar pa siya, ipa-cancel pa ang iyang kanini ang pagka CPA lawyer man siya, o niya pagyod cyber libel kay gibutangan kunog malisya ang sistema nga gihimos Comelec. Isip usa ko kabutante o usa ka Pilipino o usa ka pare, what is wrong with transparency? Nya kanus aman ta ma-transparent, welcome kaning gitawag natong mga expert opinions. Ayaw dawata ka ng dili expert, panalitan ako'y mo explain ana, di man ko kamao ana, so dili ko reliable. Pero welcome expert opinions. Pareha ka ng inyong lingkuranan ron diha. Kana inyong lingkuranan ba? Kaning atong lingkuranan, daghan kay mudaig ani, bisan o ginagmay lani, daghan kay mudaig. Nindot ba o bati? Nindot no? Pagsugod palag conceive ani, 16 or 17 ka mga designs gikan sa atong mga parishioners nga mga expert sa pag-design og lingkuranan atong gi-welcome. Unya, kami sa Pastoral Council o sa Finance Council, nag-meeting gipilian na mo ang 5 nga nauyon na mo out of 16. Human, gi-meeting na mo ning 5 o gipaminaw na mo ang ilang mga explanation. Nag-meeting na sad kami sa Finance Council o gikan ato, nagpili mig usa. O mao na siya resulta. Human, amo siyang gipahimo og model o gitawag na sa nato ang mga experts o gi-criticize ang model. Unang dunay mga adjustment nga nahitabo. Kanang gilingkuran, giduso-duso, gitumba, gipabarog. Kuang yun, naigamayng igot. Maingon, ni igot man wap aga ni lingkurin, ni igot na. Wa ni kuwang ni skaligon. Ana mo na diha, ana-ana di ba di gina mo igot. Mo igot na lang imong lubot, di gina mo igot atong lingkuranan. Nga naman, ni agi og mga expert opinions. So, I would like to suggest sa atong Comelec, murag kaliwat ra banig taga dinhi ang atong head sa Comelec, kanang welcome all expert opinions. Bahala murag negative, murag usahay mainsultuhan ta. Ako bitaw dinhi criticizon man ko. Ato gani dining usa sa mga fanatic is atong parokya na kapitan kanis Kap Richard Pindo. Iya mo ikong ingnon ana inig meeting. Ayaw lag negotiate ana pa dir kay lain ra bakag batasan. Imbis mo hangyo pun ana hinoon. Ayaw lang ka kami lang ana. Ana ba? Anang ako mo welcome sa kuna bitaw no. Ako din ang kahuyangan di ay. O ana. Ayaw lang kami na lang ana. So nindot welcome ta. Saon man gyud nga mao man ang expert opinions. Mao na iampo nato nga ang transparency mahitabo gid unta karong panahon sa elections kay ato na gining problema since time immemorial, vote buying o kanang dagdag bawas. Kung mahimo ang dagdag bawas sa manual nga counting, how much more diha sa machine. Nawa na kita kahibawog giunsa to pagtotal sa machine ang tanan nga natambak dito nga mga butar, mga votes giunsa pagtotal sa machine didto sa ilawom wa na takahibaw ana og tua didto mosod ang mga hackers. Mo nay gitawag og
kawat diha sa hangin. Kawat sa hangin. Daghan na kayong nabiktima ana. Maglingkod ra ang kawatan naara sa keyboard, naara sa mouse, galingkod sa una ang kawatan mo kat-kat pa mo bungkag pas bungbong magdapa ng masin bugat kay tanan dapag armas karon galingkod na lang ana nya transfer igsunod di mo tanaw zero na ang imong millions na transfer na ngadto kay mauna kun matransfer na nilang mga kwarta nga sealed gyud na by code dito sa bangko, how much more kanang atong pagbutar nga kausara na mahitabo. Kausara na mahitabo, kadali ra ng usbon. Ang bangko gani nga sealed gyud kay na kay giprotektahan ang atong gideposit. Makuha pa man gani kana pa bang butar? Vote nato sayon kay na sa mga hackers. Welcome expert opinions mga kumilik aron matagaan og kalinaw ang atong mga kasagrado aning atong pagbutar. Ug unsaon na kamoy in charge diha, expert mo, but do not trust on your own expertise. Welcome other expert opinions. Muna si Jesus ingon siya biyain ang tanan aron dili musaka ang imong garbo nya murag ikanay sakto kaayo. Biyai ang tanan nya i-welcome ang kabubuton sa Dios. Kay ang kabubuton sa Dios muagi ni bisan kinsa, dili lang sa usa ka tawo. Mao na ang atong iampo.